hamamatsu kasol mo kay man oh kuan sa Shin Hamamatsu kay magto sa kasol no hamamatsu kasol so biyahe mo 3 rides sa train ya kita-kits ta dito nya vlog-vlog mo po no so mo na ikuntan sa hamamatsu karon no Ako na ito. Ay, sorry. Ako dala. Na, okay. Ingaw mo bay Carmen. kanang kuan karon solo flight wala mi karon sa kauban din Char. Shoutout lang. So, maoni siya ang sa ni Shin Hamamatsu train station padong sa kuan Hamamatsu Castle. Ina maglukat na tag ticket na. Okay. Okay ra ba? First step. Dari ka muna kuan sa Insubuen. Kanay kana 120. So, 120. 120. So, kapag ticket mo. Kalau kapag ticket kinamon card. Ako lang. Kalau ticket. Lo to ticket ta kay amoy card ri. So, yung nanay ono, mulukat mog ticket. Mulukat mog ticket mga bay. No, tuplo ko nung pila ka tawo diha. Nya mo pili ka atong kuan katong nay kung asa yung destination. So na may price diha kanang 120 no. So mo na tong kuanon. So hulog kag 120 yen diha. Nya gawas ng ticket. Og sukli. Okay. So let's go. Let's go. Akong kuan. Asa akong card eh. Asa akong mga card rin mga bay. Hulog na to. Lagay. Sama na. Na? Nalock wait sa wait sa. Ano sa ni? Rotation is lock. Orientation is lock. Rotate device. Ah, okay. Lahi na. Yun na, ana. Ana, lagi nalock ko. siya? Malak siya, basta ana ra siya. So, asa day ka? Lahi siya din, no? Entry. Pass mo. So, dapat makuha sag ka. So ang gibutang diri na pass mo. Soy ka. Nya akong Soy ka. kuan kay kuan man ni manaka man ni. So, So, kuha kang ticket dito. Walang kong ticket ay. Yun na. Hindi, pagkuha. 120. Lukat na ng ticket eh. So, imong first na pisliton. So, naka-adult na siya. So, dito na lang ka sa... Kinsay viewers na toron. Hello, shout out sa 1 million viewer. 1 million viewers oh. 120. Okay, 120. Sukli. Dalig bayad sukli. Dugaya ng dugay ng sukli dira. Okay, ayun. Okay. So, mano siya. Sip, dudong ba yun? Dari ko no pikas, mau gani. Shinkansen ni siya di? Unsa di ay? Card lagi siya. Card bitaw dito ro ta mo bayad sa kuan. Ay, Ano mo style lahat eh. Sunsa nga kay beginners kay Kutri ha. Bigyan Sunsa na. na kay beginners kay Kutri sa Hamamatsu dun. Beginners kay Kutri sa Hamamatsu. Tingin sa ng oras na. Ay, mo sila card gamit pa rin. Unsa din nga lain diri. Di ana ay. Card. Kuan no. Kung di mi sulod ani ron mo luksor man ang gate. Sige say, babay sa kay. Onya na ta mag-vlog.
Ah, sige, sige. Sige na. Kaya mo follow ako. Diri na tayo. Mudungo rin dito. Ano? Ha? Ah. Ah. Ah, so lahi din siya, no? Lahi ni siya nga paagi. Con card lang. Tikit diri di na iso. Ay sunod, bawal ka diha counter ba. Ilat-ilat. Wala nga station kay nanglan isa pong ticket.